pagpaminaw. Welcome sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi. Dalaygon ang Dios ng mga panalangin sa atong panag-uban, din atong hisgutan mga kaigsuonan ang mensahe o pamaagi sa Dios mga kaigsuonan aron mawagtang ang mga kasuko, kasilag, kaligot-got ug uban pa nga dili maayo nga pagbati nga imuhang nasinatian apan sa gihapon sa imo atong pagbalik sa Ginoo na pagyapon ning mga pagbati mga kaigsuonan ug unsa may maka pawagtang niini aron mo puli ang kalipay ug kalinaw samtang nang alagad ta sa atong buhi nga Dios. Mao ni ato rong hisgutan ug atong ablihan ug sugdan diha sa mga pagampo. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom. Salamat o Dios sa oras, panahon, kahigayunan nga imo kaming tudloan. Salamat Ginoo nga imo kaming giyahan sa pagdumala sa among kasing-kasing, sa among unahuna, nga sa among pagpaabot sa imong gisaad nga ikaw mobalik aron pagkuha ka namo. Malipayon kami sa tanang panahon. Malinawon kami o Dios. Among mga pag-ampog, among hihangyo kanimo o Dios, nga moabot ka namo o Dios ang kalipay nga gikan sa imong presensya. Kalinaw nga dili gayon mawagtang bisan sa unsang sitwasyon. Tudloi kami, gihay kami, Amahan Dios nga makagagahom. Amo kang ipasalamatan nga sa among pag-uban, pakig-uban ini mong programa. Doon na may mga makatunan aron ang kalipay kalinaw mo'y maghari sa matagdughan o pinoy-anan sa imo makatawhan. Salamat o Dios sa imuhang pagtudlo kanamo o paggiya kanamo ngadto na sa kinabuhing malipayon, kinabuhi nga madaugon. In Jesus name, amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mga igsuon, ang ato rong hisgutan kana bitang mga pagbati nga maoy nakaulang hinuon sa panalangin. Mga pagbati mga kaigsuonan nga mao nooy hinungdan nga wala mabantay, nga mao hinungdan nga maglukso-lukso na lag ministry. Bisag asa na lang mga kaigsuonan tungod kay dunay mga sitwasyon sa kinabuhi o kasing-kasing sa tao nga mibalik sa pagpangalagad sa Ginoo apan dili gyapon malipayon, dili gyapon malinawon. Ug unsa may mga pamaagi aron kana bitang mahibalik ang kalipay, mahibalik ang kalinaw mga kaigsuonan kos Ginoo diha sa matag usa ka kasing-kasing sa tao. Mao ni ang gihatag sa Ginoo sa ato karong panag-uban. Gusto sa Ginoo nga ato ning masabtan ang mga pamaagi nga giandam sa Dios, nga gusto sa Dios nga atong makatunan. Ako nagtuo nga andam ka karon sa pagpamati, andam ka karon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Og samtang naminaw ka, pwede ra gyud nimong gunitan, ibutang ang imong cellphone o kaha imong gunitan para imo ning ma-share ngadto sa imong mga kaila, sa imong mga amigo, amiga, og labi na gyud sa imuhang mga pamilya. Usa ka nindot kaayo nga kana bitang bation mga kaigsuonan, kana bitang mga lagad nga malipayon, mga lagad sa Dios nga malinawon. Kay dili gyud maayo mga kaigsuonan nga mga lagad ka nga naagyapon ang kasuko, naagyapon ang kasilag, naagyapon ang mga kaligot-got o maunay kasagaran nga mubabag sa panalangin sa Dios. Kay kung ang tao manggod nga naay kasuko, naay kaligot-got, kasilag, nangandoy sa panalangin pero naa kaniya ang pagpanimalos, nangandoy siya panalangin pero gusto niya nga iyang ikapanimalos ni sa mga tao diin
siya nasakitan, nasilag. Kumbaga maningkamot siya nga gamiton siya sa Dios, maningkamot siya nga mas mo level up sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, mao nang mangita siya og mga pamaagi nga gamiton siya sa Ginoo apan mahimong pakyas ang tao. Tungod kay bisag asa siya nga ibutang, kung naagyapon ang kasuko, naagyapon ang kasilag o kaligot-got mga kigsunan, bisan pa kung padatuon siya, bisan pa kung malibil up man pinaagi siyang pagpaningkamot ang unsa may sitwasyon siya kinabuhi, dili gyapon siya malipayon, dili gyapon siya malinaw. Usa sa mga pamaagi mga kiigsuonan aron magmalipayon ang usa ka tawo nga nangalagad sa Dios, kinahanglan gyud nga mawagtang kining kaligot-got, mawagtang ning kasuko, mawagtang kanang kasilag, mga pagdumot. Mga igsuon ko sa Ginoo, kay kung dili ka makalingkawas ni ana, ikaw usa ka makaluluoy nga ng mga lagad. Kay ngano man, wala man unta tagapusa, wala man ta bilanggoa, gitagaan ta kagawasan sa Dios, pinaagi kang Kristo. Apan daghan kay mga tao nga ginapos gyapon sa mga kagahapon, mga nasinatian nga mga pagsulay sa iyang isig ka magtutoo, sa iyang isig ka tao, sa iyang isig ka trabaho, mga kaigsuonan. Ang Ginoo andam kanunay sa pag-ayo. Mao ni atong hinumduman ug ato gyung ibutang sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing ang Dios nga atong gilagaran. Andam siya nga moayo sa tanang bahin sa atong kinabuhi, mapa-espirituhanong bahin, bisan pa sa kalag nga bahin o sa pisikal lawas nga bahin. Ang Dios walay dili niya maayo, makahimo ang Dios sa pag-ayo. Apan unsa may mga pamaagi sa Dios aron kana bitang mabalik ang kalipay, kalinaw, mga igsuon. Gidala ko sa Ginoo sa akong pagpamalandong niining maong mensahe tungod sa pangutana kung unsay gikinahanglan aron mawagtang ning kasuko, kaligot-got o kining mga pagdumot. Kasuko batok sa iyang isikatao o kaha sa mga nasinatian niya, mga igsuon. Diha sa Old Testament mga kaigsuonan, dunay pamaagi ang Dios. Kapitulo 7 sa ikaduhang Kronikas, kapitulo 7 bersikulo 14. Og kon ang katawhan nga akong tinawag mudangop kanako sa dakong pagpaubos, og mobiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayod sila, og pasayloon sa ilang mga sala, og ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Kini mga igsuon nga saad, gikan sa paghatag niini sa Dios hangtod karon, og hangtod sa umalabot pang mga tuig, nagpabili ni siya nga saad sa Dios. O kining maong saad alang ni sa mga taong tinawag sa Dios. Walay lain, alang ni nimo, alang ni nako, alang nato ni mga igsuon. Ikaw ug ako gitawag sa Dios. Ning dangop taniya, nangalagad taniya. Apan nakita sa Dios nga dunay mga tao nga naagyapoy kasuko, naagyapoy kaligot-got, naagyapoy mga pagbati nga dili maayo tungod sa iyang mga nisanetian. Usa ba ka niini nga klase nga pagkakristohanon nga nagsimba ka apan naagyapon ang kasuko? Dili lang kay nasuko ka sa imong isig katao, o kaha nasuko ka sa simbahan, o kaha nasuko ka sa imong kaugalingon nganong nahitabo kining mga butanga. Mga igsuon dunay mga kasing-kasing nga sama ni ana
nga gusto sa Ginoo nga makalingkawas ka. Kung usa ka nga Kristohanon nga nakasinati niini, sultihan ti ka, dili ka magmalipayon og dili gayud ka magmalampuson, og dili usab ka nga magmauswagon kung magpabilin kang ginapos. Kung magpabilin kang ulipon ni ining maong klase nga kinaiya, pagbati nga dili makatabang nimo. Mga igsuon, nakit-an ta sa Dios. Ikaw ug ako nakit-an ta. Dinhi mga igsuon sa atong gibasa, dunay pamaagi ang Dios. Og diha sa iyang pamaagi, iyag yun ning gisaad. Og ang iyang gisaaran, mga taong iyang gitawag. Ikaw ug ako, kita na ang gitawag sa Dios. Nganong maumani ang gihatag sa Dios sa ato ang kinabuhi, sa ato ang panag-uban? Kaya daghang kayo mga tao siguro nga nakit-an ang Ginoo, nga nag-alaga, nagdaig apan ang iyang kasing-kasing nabugatan. Nabugatan ba kaha sa imong bana? Nabugatan ba kaha ka sa imong asawa? O nabugatan ba kaha ka sa imong mga ginikanan? Nabugatan ba kaha ka sa imong mga anak? O sa imong mga amigo, sa imong mga higala, o ka sa imong mga kaigsuonan diha sa simbahan? Pwede kang mualagad, pwede kang mo daig sa Dios, mo halad, mo simba sa pagtuo nga okay na ang tanan, pero dili ta kalimbong sa Dios. Nakit-an ang atong kasing-kasing, nakit-an ang ato ang huna-huna, nga dunay gikinahanglan nimong buhaton, dunay kay gipangandoy, buta nga gikinahanglan nga makalingkawas ka, sama aning naulipon, kinibitawng kasuko, kaligot-got, kalagot, ug uban pa, mga kaigsuonan kus Ginoo. Usa ba ka nga klase nga Kristohanon nga naghambi niini nga klase nga pagbati? Igsuon kinahanglan makalingkawas ka. Igsuon kinahanglan mabag-og yun ang imong kasing-kasing, ang imong kalag. Aron makalingkawas ka niini nga klase nga pagbati, igsuon kus Ginoo, ato ning hisgutan ang ikaduhang Kronikas kapitulo 7 bersikulo 14. Kon ang katawhan nga akong tinawag mo dangob kanako sa dakong pagpaubos ug mobiya sa ilang sala. Nahimo na nato ning pagdangob sa Dios, nahimo na nimo ning kanang pagpaubos ug pagbiya sa sala. O niya gipatilinghogan na tas Ginoo. Doon na nay mga butang nga atong gipangayo gihatag sa Dios. Kay matod pa, mubiya sa ilang sala, patilinghogan ko gayod sila og pasayloon sa ilang mga sala. Nabati na nato nga gipasaylo ta sa Dios. Pero wala paghihapon masinatian ang gitawag kadagaya. Kanang saad sa Dios nga ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Kana bitang kakita ka kanang nasod nga madagayaon, nasod nga imong makit-an nga malinawon, walay kagubot, walay kaguliyang. Ang nasod nga madagayaon, dili lang abudansya sa kanang mga patigayon, kundili ang nasod nga madagayaon mao ang nasod nga malinaon, ang nasod nga malipayon. Kung sa atong pinulungan, sadya nga nasod, sadya nga sudad, sadya nga lungsod, walay kagubot, walay kalinaw, matawag natog peaceful nga dapit. Og maunay gusto sa Dios nga iyang makita sa imong kinabuhi. Maunay gusto sa Dios nga maoy makit-an sa atong kinabuhi.
iyaning gitanyag, iyaning gisaad. Yes, nakitaan kas Ginoo, nakitaan na ta sa Ginoo nga ningdangop ta kaniya, og nakitaan ta sa Ginoo nga nagpaubos ta, mibiya na sa bisan unsang klaseng sala. O niya mismo, kita mismo nakasinati, or ikaw mismo nakasinati nga gitubag na kas Ginoo, buta nga gipasaylo na ang atong mga kapakyasan. Apan wala gihapon masinatian ang gisaan sa Ginoo nga kadagaya. Kana bitang naapagyapon ang kasamok, sa unahuna naapagyapon ang kalibog. Siguro ang uban naapay mga kasuko, naapay mga pagbati nga gitawag pagmahay, nga mo resulta sa pagkamaduha-duhaon sa pagpangalagan. Mga pagbati, mga kaigsuonan nga dili dapat maghari sa atong kasing-kasing. Mga pagbati nga dili dapat nato paundayonan o pasagdan, kay kini dili makatabang aron mahimo untatang mainiton sa pag-alagad sa Ginoo. Aron magmahimo untatang magmadaugon sa bisan unsang sitwasyon. Kabalo ba mo sa gipakita sa Ginoo samtang namalandong ko? Adunay mga tao, mga kaigsuonan nga malipayon diha sa simbahan, magdaig sa Ginoo atubangan sa mga tao, apan sulod sa ilang kasing-kasing na bugatan. Kay wala sila makalimot o wala sila makalingkawas kung pangutan-on sila sa ilang isig katao, sa ilang isig kakristohano, no pangumustahon sila. Yes, okay. Moingon pag yun, grasya, okay ra gyud pastor, okay ra gyud sis. Apan ang tinuod dunay kasubo, dunay gamay nga kalagot, dunay gamay nga mga pagmahay nga nung nahitabo, ang mga butang ngayang nasinatian. Igsuon ko sa Ginoo, dili na makatabang aron ka makapadayon, aron mapahimuslan ang kinabuhi or makapahimulos kas kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Mga igsuon, dunay pamaagi ang Dios aron kana bitaw mamaayo ang tao, mamaayo ang atong kasing-kasing. Yes, ako ug ikaw kita mituota nga ang Dios ray makaayo sa atong kasing-kasing. Ang Dios ray makapalingkawas sa matag kasing-kasing unahuna nga naghambi ni ining mga pagbati nga mo resulta lamang sa pagduha-duha sa pagpangalagan. Ang Dios ra makaayo ni ini, pero timan anato ni naasay pamaagi, ug ang iyang pamaagi dapat atong masabtan ug makit-an aron atong maikinabuhi ug buhaton, aron tinud-anay gyud nimong mabati ang kaayuhan. Wala ko makakita, wala ko masayod, wala ko makaila kung kinsa ang kasing-kasing, kung kang kinsa ang kasing-kasing nga naghambi ni ining klase nga pagbati. Kay samtang namalandong ko mga kaigsuonan, akong gipangayo sa Ginoo, Lord, adlaw maron nga Domingo, taga ikog mensahe nga alang namong tanan. Taga ikog mga mensahe nga para sa akong mga kaigsuonan nga nagsunod sa programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nakita sa Dios mga kaigsuonan ang atong nauna. Nakita sa Dios ang atong kasing-kasing. Siguro usa ka nga nakasinati niini. O akong ipasalamatan ang Dios kung nakalingkawas ka. Apan ayaw limbungi gilada ang imong kaugalingon kung nangalagad ka nga naghambin gyapon. Di gyapon ka makapahimulos sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Di gyapon nimong mapahimuslan ang mga kagayonan nga nangalagad ka. Kay dili maayo mga kigsuonan nga nangalagad ka nga naagyapon ang kasuko, naagyapon ang kanabitang kaguol, naagyapon ang mga pagmahay. Kumbaga naagyapo, inighinuktok nimo mga kaigsuonan na bugatan gyapon ka.
Makaingon ka may pamayan ang mga langgam, malipayon sila. May paman ang mga langgam, doon na pa sila'y oras sa usag-usa. Apan ang tao wala na'y oras sa usag-usa. May pa ang mga hayupan, naa pa sila'y mga fellowship, tinuod nga fellowship. Kay doon ay mga tao, mga kigsuonan nga, musimba, yes, makig-fellowship, pero ang pagbati na bugatan. Usab ka nga nakasinatin ini. Nakitaan ka sa Dios nga nangandoy ka nga makalingkawas. Igsuon, saad gyud sa Ginoo nga ibalik ko ang kadagaya sa ilang nason. Igsuon, tinuod nga wala pakyasa sa Dios ang iyang saad. Iyang gibalik. Lamang dunay pamaagi ang Dios. Unsaon man aron makalingkawas ka, makalingkawas ta sa kasuko, kaligutgot, kasilag, o uban pa nga pagbati nga dili maayo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Sa Biblia dunay mga mensahe, mga kaigsuonan, nga magsugilon ka nato kung unsay angay buhaton aron makalingkawas ta. Naatay buhaton o kining maong buhat sugo ni sa Dios. Ang Dios mo'y nagsugo ni ini. Sa Epeso 4, diha ni nato makit-an ang pamaagi sa Epeso 4. Doon na mo'y Biblia, palihog ablihi ang inyong Biblia diha sa Epeso 4. Akong ablihan ang ako ang Biblia diha sa Epeso 4. Og ato ang basahon diri sa pero mas nindot ato aning sugdan diri sa 17. Ang bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Kaladaag mo. Okay, ako nang basahon, nya palihog ko og sunod para makabasa sad mo ni ini. Epeso 4:13. Ang bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Gusto sa Ginoo nga kana bitang mauni ato ang angkunon, atong mapuy-an, mauni atong bation. Kanang bag-o gyud nga kinabuhi diha kang Kristo. Busa sa ngalan sa Ginoo awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtutuo, kansang huna-huna walay hinungdan. So una dihang gipakita, mga kaigsuonan, naa nato ang trabaho. Yes, ang Ginoo makabag-o gyud. Why dili mabag-o sa Ginoo? Pero ang pamaagi aron ka mabag-o, igsuon ko sa Ginoo, naa sa tao. Iyang gibilin ang pamaagi. Sa magod nga gusto kang makahuman og eskwela, dapat pagtinarong ka. Og paduol kanunay sa Dios aron mahimong tarong ang imong kinabuhi. Usasad sa gipakita dinhi, mga kigsuonan, ang gipakita dinhi gipaampingan sa Ginoo dinhi huna-huna. Busa sa ngalan sa Ginoo awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo, kansang mga huna-huna walay hinungdan, o kansang kaisipan
anaa sa kangit-ngit, nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios, kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Usa sa mga Kristohanon nga dili makalingkawas sa kanabitang kasamok, yes, nagsimba, yes, nag siguro ang uban na nay trabaho sa simbahan, membro ba sa or kaha members ba sa worship team, mga kaigsuonan, pero naagyapon ang kaligot-got, kasuko, naagyapon ang kaguol, naagyapon ang mga pagmahay. Ang uban mga kaigsuonan, i-release nila sa gitawag kana bitang ihilak nila pag-ayo, pero naagyapon wala gyapon wala gyapon mabatunan ang kausaban. Matag Domingo hilak, matag Domingo hilak. Unya kay matod pa moingon ang uban, pastor, asis, ihilak ra nas Ginoo. Kay human o naghilak, dili na ka mohilak. Natural di na gyud ka mahilak kay human naman kag hinilak. Nya marilis ka mura kag maibtag og tunok. Labi na kung makasuhay ka og tumba diha sa paghinilak. Igsuon ko sa Ginoo, daghan kaayo mga tao nga nagligid-ligid, nagnitumba sa paghinilak, apan sa diha nga duawon sila o makakita, makahinumdum sila sa ilang mga kaagi, mubalik gyapon ang kaguol, mubalik gyapon ang kanabitang mga pagmahay nga maoy makapasirado sa tinuod nga kalipay sa iyang pag-alagad sa Dios. Og ang tao nga dili malipayon mga kaigsuonan, tao nga layo kayo sa presensya sa Dios, tao nga dili sa kakunik sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi sa Ginoo, og mahimong walay kapuslanan ang iyang paghalad. Mga igsuon, usa sa gipakita dinhi nga pamaagi, mamati ta. Ang tanan maingong mamati ta. Kinahanglan ka antigutang mamati sa mga tambag, sa mga advice, sa mga alagad sa Dios. Ang alagad sa Dios, advice sa alagad sa Dios, maoy paminawa. Advice o ang tambag sa mga alagad sa Dios mo'y pamatia. Kay gika na sa Dios. Ayaw tuguti nga imong ihatag ang imong idulungog ngadto sa mga tao usab nga nakasinati sa imong mga nasinatian, kay ang mahitabuan na makargahan ka. Unya damor kang mabugatan, kay doon na may mga tao nga nagtuo nga kung siran ka sa musir ka sa imuhang mga problema, unya at the same time katong imong gisiran otro po daay nga nay problema sa imong sama sa imong problema, unya kung siran po ka, doon na po ito'y gatuo nga mas grabe pa po da ito iyaha, murag mugaan-gaan ang imong kaugalingon, pero dili gyud na makoy makapawagtak. Usa sa mga makapawagtang mga kaigsuonan, tinud-anay nga pagpamati sa Dios, tinud-anay sa pagpaminaw sa Ginoo. Dunay mga advice ang Dios, dunay mga tambag ang Dios, o kining mga advice o tambag pamaagis Ginoo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mao ni ato tipigan, mao ni atong ibutang sa atong kasing-kasing. Kaya ang mga taong dili maminaw sa mga mensahe sa Dios mga kaigsuonan, ang mahitabo manggod-ana dili siya makalingkawas, dili siya makalingkawas sa iyahang mga kasakit, mga dili maayo nga pagbati. Ang mahitabo ana mga kaigsuonan, mawad-an sila kauaw, kanang magpabaga na lang. Kung sa pinulungan panas uban, bahala na si Lord. Pero atong tan-aw na, humana ang trabaho ni Jesus, humana gitapos na niya ang tanan.
ang ato mga kigsuonan ang pagdawat, ang pagpamati ug pagsubay sa pamaagi sa Dios. Mao na diri 19 mga kaigsuonan kun matud pa nawad-an na sila kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Mga tao nga mga huna-huna walay hinungdan, mga tao nga ang ilahang huna-huna nangitngitan ug ang ilang huna-huna nahimulag sa Dios, nganuman kay wala sila mamati sa mensahe sa Dios. Mas namati sila sa ilahang mga nasinatian. Ay, may mga tao, mga kigsuonan nga kanunay nilang gibalik-balik ang ilang mga nasinatian. Kung wala pa ko main-ani, kung wala pa ko inania, dili man ta ko main-ani. Naa ang mga ilhanan sa kasuko, naay mga ilhanan, mauni mga ilhanan nga naagyapon nimo ang kaligotgot, mga pagdumot. Butang nga dili makahatag nimo og kaugmaon sa imong pag-alagad. 20 ingon siya, apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Di ba sa ato ang pag-alagad, sa ato ang pagpamanlandong sa pulong sa Ginoo, di ba ang ato ang nakatunan paghigugma sa Dios o paghigugma sa tanang tao? Paghigugma diha sa atong kaugalingon, siyempre di man ta kahigugma sa atong isikataw kung wa ta mahigugma sa atong kaugalingon. Kay dili man maayo mga kigsuonan nga moingon ta nga nahigugma ka sa imong isikataw o niya ang imuhang kaugalingon imong gipasagdan, wala nimo atimanan. Mahimo ka anang hipokrito. Unya unsaon po nimo pag siguro nahigugma ka sa imong isikataw, nga wa man gani nimo higugma ang imong kaugalingon. Kay ang pamaagi sa paghigugma nato ngadto sa atong isikataw, sa paagi man sa paghigugma sa atong kaugalingon. Mateo kapitulo 22 37 man siguro na magsugod. Higugmaa ang imong isikataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Ang imuhang paghigugma sa imong kaugalingon mao'y example, mao'y pattern sa paghigugma sa imong isikataw. Kung unsaon man nimo paghigugma sa imong isikataw kung ang imong kaugalingon gipasagdan. Kaugalingon nimo o kaugalingon nimong pamilya, kaugalingon nimong Pinoy-anan. Mahimo kang mga hipokrito ana. Mahimo ta nga samas mga Parisiyo, Saduseo. Ug dili malipay ang Dios nga magtan-aw ka. Mga pamaagi matud pa sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya o gitudluan diha sa iyang pagtulunan kay ang kamatuoran ana ama ni Hesus. So dunay mga pagtulunan nga angay natong masabtan, pagtulunan nga angay natong tipigan ikinabuhi. So dinhita sa mga pagtulunan o pamaagi sa Dios aron makalingkawas gyud ka sa kasuko, kaguol, kasila, kaligotgot o uban pang bati nga mga pagbati nga imong nasinatian, nga imong gihambin gihapon hangtod karon. Sultian ti ka, usanas makapasira sa panalangin sa Dios. Maunay makapasira sa presensya sa Dios. Dili nimo mabati ang iyang presensya. Una nga mga pamaagi, mga kaigsuonan, diri sa 22, busa hukasan ninyo ang daang pagkatao, nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgon niini. Mauni angay natong buhaton kanang pulong hukasa. Kana bitang wala na nimo gamita. Bati man ang hukaso nimo dayong pagkahuman imong ihay, imong ibutang ras daplin day pagkahuman, limpyo-limpyo pa man, ubuon na sa ani isuot na sa. Kanang pulong hukasa dapat do na kay ipuli. Kay dili
dili man sad maayo mga kaigsuonan nga hukaso na kay hukason apan dili nimo pulihan. Kinahanglan duna kay hukason ug duna kay sulobon. Miingon dinhi nga 23, kinahanglan bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing una-una. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Naagyod nato mga kaigsuonan ang pagpaningkamot. Naa nato ang pagpaninguha. So ato nirong hagpatagpaton kung unsa gyoy angay buhaton aron diha ta maninguha. Aron diha ta maningkamot mga kaigsuonan. Unya ingon pag yun dinhi mga kaigsuonan kus Ginoo, busa ayaw na kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa iyong isikatawo. Kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Usa sa mga problema sa tao mauni, bisag dili okay, magpa-accept bitaw nga okay. Okay ra na. Bisan kung nasakitan, okay ra gyapon. Ang resulta mga kaigsuonan mobal hindi ay. Unya bati na kayog mga pinulungan. Mao ba day nay okay? Mao nay kulang sa kinabuhi sa tao nga magpa-accept bitaw, magpatuo nga okay, pero di day okay. Usa di ay na kapag pamakak. Og maunay mga rason nganong daghang mga Kristohanon nga dili malipayon. Maunay usas mga hinungdan nganong daghang mga Kristohanon nga layo sa panalangin sa Dios. Kay bisag dili okay. Okay na lang kay naay Ginoo. Dili man na mao. Ang gusto mga kaigsuonan sa Dios o pamaagi nga gikinahanglan natong dawaton, nga gikinahanglan natong i-apply o kinigikan sa Dios, kinahanglan ang tinuod nga gibati maoy isulti. Kay naghisgot man ni pagbati, kay naghisgot ba ni kasuko. Mga igsuon kos Ginoo, naghisgot ni og kanang mga pagbati nga dili maayo. Muna niingon sa ayaw na kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod nga tus inyong isig katao kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Maubitaw ng 26 miingon siya kung masuko kamo bantay nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Ayaw hatagi higayon ang yawa. Naa kay kalain sa imong igsuon, nalain kas imong ginikana, nalain kas imuhang ka-churchmate, nalain kas imong pastor, nalain kas imong leader. Isulti nga nalain ka. Unya magpanasayloay mo. Kay dili manggod marilis ang kana bitang pagpinasayloay kung magpa-accept lang kang okay. Okay ra. Pero na sa kasing-kasing di ay naada day samad. Lisod biya kaayong tambalan ang samad sa kasing-kasing. Kay dili ka kakita ana. Ma-feel ra nimo na siya nga naay samad kung makakita kas nakapasamad. Kay nga naman, matandog man siya, maablihan man siya. Sama sa mga relasyon. Relasyon sa gitawag kana bitang isig ka magtotoo. Nga dunay mga gamay ra kaayong mga hinungdan. Apan okay lang. Okay. Ayaw gayod tuguti nga imong limbungan ang imong kaugalingon nga okay bisag dunay samad.
Pag doon na naisamad, pakigsultihi ang tao nga maoy nakapasamad. Kaya nga naman, kung imo nang taguan, dili na makatabang nimo. Dili ka matabangan ana. Mga igsuon ko sa Ginoo. Mauna nga ang Biblia nagsulti pag pinasayloay, pag dinasigay, pag inampuay. Di man na mahitabo nimo nga makadasig ka o makaampo ka kung dunay nay samad ang imong kasing-kasing. Dili man nimo babakakan ang Dios. Dili man nato mga kingsunan malimbungan ang Dios. Unsaon man pag-abot sa pamaagi sa Dios o sa kaayuhan nga giandam sa Dios sa atong kasing-kasing, kun sa gihapon ato ragyapong ilaron ang atong kaugalingon. Mao na nga sa versikulo 28, 27 ayaw hatagi gigayon ang yawa. Kay nga naman, ang yawa di tuod na kasusi sa imong nauna o sa atong kasing-kasing. Pero ang reaksyon nga makita ni Satanas nga naguol ka, naghinuktok ka, nagduha-duha ka diha. Mga igsuon ko sa Ginoo, dali kang sakyan, dali kang kargahan. Maunang nalain ka diri, balhin na sad ka dito, nalain na po ka diri, balhin na sad ka, bagbalin-balhin, dili na maoy pamaagi aron ka makalingkawas sa bati nga pagbati. Versikulo 28, ang kawatan kinahanglan dili na mangawat, kung dili magtrabaho na, manginabuhi nga matarong pinaagi sa aron makatabang sa mga kabos. Ayaw paggamit og daotang mga pulong, kung dili makatabang lamang o makaayos sa mga mamati. Dili ra ba ni mahitabo nga di ka kagamit og mga daotang pulong kung ang samad sa imong kasing-kasing wa pa maayo. Kay kung unsay naa sa atong kasing-kasing, mugawas gyud na sa imuhang baba. Mao na nga ang tao nga nindot og kasing-kasing nagsultig mga nindot nga mga mensahe. Nagpagawas og mga maayo nga mga pulong. Mga mensahe nga makapalig-on, mga mensahe nga makatabang, makadasig sa pagpangalagad sa tao. Usa sa mga advice nga gikinahanglan nga buhaton, versikulo 30, ayaw ninyo pasubang Espiritu Santo sa Dios. Kaya ang Espiritu sa Dios maong patik sa Dios diha kaninyo, alang unya sa adlaw nga luwason kamo. 31, ingon siya, biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot, kasuko, ayaw na kamo pag siningkahay o pag ininsultahay, hikalimti ang bisan unsang kaligotgot. Pagkaloy anay hinuon kamo, pagbaton sa malumong kasing-kasing, alang sa usag-usa, o pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios. Diha kang Kristo. Time pa, unsaon nimo aron makapasaylo ka, og mangayo kag pasaylo, kung okay ra ka bisag di okay. Mao na nga, ayaw na kamo pamakak. Usa sa mga kanabitaw magpa-accept. Dili maayo mga kaigsuonan nga magpa-accept ka bisag naakay samad na kanabitaw nasakitan na ka. Imo gyud nang i-open. Brad, sis, ug sa imong ginikanan mo kama kanang nasakitan biya ko ma. Unya sa imong pagsulti likay kanang gitawag isog, singka, nga tingog. Mao nang giingon dinhi nga kanang makiistorya ka, ayaw ipaagi ka suko, ayaw ipaagi singka. Kay si kinsa man kuno ka nga musingka sa imo sikat tao nga di man mao tag-iya niya. Wala tay angay nga musingka, wala tay angay mga kigsuonan nga mga saba
sa atong isig ka tao, ilabi na gyud sa atong isig ka magtotoo. Mauna nga ingon sa ayaw na kamo pag siningkahay, ayaw na kamo pag inunsultuhay. Kay maunay makapahaling og makapasamot sa imuhang pagbati. Gatuo ka nga kanang makasingka ka sa tao, wala ka masakiti nga ikaw nagsingka. Damor nga ikaw mo'y naapektuhan kung ikaw mo'y nagbuhat ni ini nga naningka o nangasaba ka, ikaw mo'y apektado kaayo kaysa tao nga imong gisingkahan. Lakan si biya ng maningka. Alakan si biya kay na mga kaigsuonan ka na bitang manginsulto. Ang taong nanginsulto o kanang mangsisingka, kansi kayo na siya. Pero kung ikaw nga gisingkahan, ikaw nga inginsulto, chill ra gyud ka kaayo, smile ra ka, palabay ra nimo ng mga pulong, dili ka magpaapekto. Wow, mahimo kang bulahan. Kay nagpakita man nga ikaw nga tao mapailubon. So unsa may mga butang nga gikinahanglan nga buhaton kay ato namang nabasa mga kaigsuonan nakatunan nga kinahanglan dili nato di ta mamakak, di ta magpa-accept. Atog yung isulti. Og di ko siya mo to, at least nakasulti ka nga mao nay tinuod nga imong gibati. Nasakitan ka, naguol ka. Unya pagpina sa iluay dapat ang ending pagpina sa iluay. Gisulat gyapon na ni Apostol Pablo diha sa libro sa Colosas kapitulo 3. Mato dinhi apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan, kanang kasuko, pagkasaputon, hugaw nga hunahuna, pagpasipalag sulti o pagpamalikas. Ayaw na kamo pamakak sa usag-usa kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang mga buhat. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibag-o gayod kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit nga mahitungod sa Dios. Mga igsuon, mao na nga dili gyud maayo mga igsuon kos Ginoo nga kana bitawng dili ka kasulti. Unya ang isulti kanang tinuod gyud nga pagbati. Unsa man tinuod gyud kang nalipay, tinuod ba kang naguol, tinuod ba ka nga kanang nasakitan. Imo gyud nang isugilon. Aron kana bitawng makalingkawas ka ana nga pagbati. Kay kung moingon kang okay nga naa day samad, pagkasunod adlaw na pod okay ra gyud. Imo ra gyung murag gipakita nimo mapailubon gyud ka, mapaobsanon gyud ka. Dili man na maoy dagway sa pagka mapailubon, pagka mapaobsanon. Sulti gyud nimo aron makalingkawas ka mga kaigsuonan sa imuhang gibati. Kay kung dili na nimo isugilon, di nimo na isulti, imo ra nang tipigan, murabag imo rang iluom. Sunod na sad mao na po'y mahitabo. Unya na inahitabo diri na ana po'y mahitabo diri na ina mahitabo. Mabugatan ka mura na ka nagmubuto. Unya unsa may bation kung mabugatan ka? Mga igsuon kos Ginoo, ang taong mabugatan lisod na kaay ng pasabton. Lisod na kaayong makasabot ang taong nabugatan. Unya, timan ini siya. Kinahanglan nga sa atong pagkakristohanon, kinahanglan ato gyung tuuhan nga naatay kahibalo o gitawag kining kaalam. Naanagyutay kaalam, naatay kahibalo kay naminaw og nagbasa man ta sa Biblia. Mao man ni naghatag natong kaalam. Unya kanang kahibalog kaalam nga atong nakatunan, atong naambitan diha sa atong pagpaminaw o pagbasa sa Biblia, mao ni atong tepigan ug mao ni atong gamiton sa tanang panahon. Kay nindot kayo ang gisulti ni Solomon diha sa Panultihon 29 bersikulo 11.
ang buang-buang dili makapugong sa iyahang kasuko, apan ang taong but-an mapailubon og makapugong niini. So nindot kaayo mga kaigsunan ang taong buutan or but-an. Mao bitaw nang advance kaayo ang taong but-an kaysa taong buang-buang. Pero unsa man po'y makapaguba sa kana bitawng pagkabuutan? Yes, nabag-o na ka, buutan na ka, buutan na ta mga kaigsunan, o niya enjoy na kaayo sa pagpangalagad. Unsa man po'y kasagaran makapaguba? Kabalo ba mo mga kaigsunan kasagaran nga makapaguba sa buutan o maayong batasan? Bisyo ra gyud. Kung naay bisyo ang tao, mga kaigsunan, maunay makapabuang niya. O ang tao nga mga igsuon nga naay bisyo, dili na siya makasabot kay nahimo man siya nga sirado. Mao bitaw na nga usas sa mga bisyo nga makaguba sa pagkabuutan or pagka maayo sa tao, kanang makapaguba siyang hunahuna. Unsa may kasagaran nga bisyo nga makapaguba siyang hunahuna? Siguro mo ingon ang uban, pastor, wala may bisyo nga wala may bisyo nga dili makapaguba. Tanang mga bisyo makapaguba gyud na sunahuna. Sugal makapaguba na sunahuna. Babae, panglalaki, panglaki, pangbayi, samot nga makapaguba sunahuna. Sugal o uban pa mga bisyo. Naigiklaro nga grabing makapaguba sa unahuna, makapausob sa maayong unahuna ngadtos bati nga unahuna kanang bino. Naay mga tao nga buutan kayo kung di ka inom. Pero makainom na gani, mawagtang ang iyang pagkabuutan. Mauna nga usas mga likayan natong mga Kristohanon, bisyo. Ayaw gyud tuguti nga sa imong pagka-Kristohanon naa kay bisyo. Bisan unsang klaseng bisyo, makapaguba gyud nas pagkabuutan. Kita mo mga tao nga nausab ang iyang kinaiya, timan ini naa na say bisyo. Ang buutan nga tao maguba na gani, mausab na gani ang iyang kinaiya, timan ini siya naag yun na sa bisyo. Dili man siguro inom basta kay naa na bisyo. Diha sa Panultihon 20 versikulo 1, ang bino makahimo kanimog sa baan og buang-buang, busa ang paghubog-hubog binuang. Mao na nga kitang mga Kristohanon bawal ang inom sa makahubog. Bawal gyud ang pagtilaw bisag gamay, kay ang daghan wa na magsugod sa daghan, nagsugod na sa gamay. Gamay nga ipag-inom, gamay nga pagtilaw, diha nagsugod ang daghan nga mo resultas pagkahubog-hubog. So sa may atong likayan mga kaigsuonan o gibuhaton, aron ang samad maalim, ang samad mamaayo, aron mo puli ang kabudansya mga kaigsuonan kus Ginoo. Dangop og paminaw kanunay sa Dios. Dangop og paminaw kanunay. But ipasabot, dangop ka kanunay sa Dios, paminaw ka kanunay sa Dios. Paminawa kanunay ang presensya, ang mensahe sa Dios. Imo siyang awitan, imo siyang daygon, og palay-i ang mga dapit nga makahinumdum ka sa mga panghitabo sa imong kaugalingon. Og ayaw na pamakak. Kung imo nang nasulti manggod ang unsa may hinungdan nga nasakitan ka, marilis manggod ka. Mo nay tinuod nga pamaagi, marilis ka.
Moingon ka nga nalain gyud kaniya. Mauni hitabo, mauni hinungdan. Marilis ka. At least nakasulti ka. Kaysa wa ka makasulti nga gidaladala nimo unya nakadungog na po ka, mabugatan ka. Mga igsuon, ako nagtuo nga inyo ning i-apply, ato ning i-apply. Makalingkawas ka. Sa kasuko, kaligot-got, kapungot, uban pa nga dili maayo nga pagbati sa imong kaugalingon, sa imong sigataw, sa imong Pinoy-anan, sa imong pamilya o sa imong simbahan. Igsuon, gusto sa Ginoo magmadaga kanang makasinati tagkadagaya. Malinawon, malipayon, mga igsuon, kay malipay ang Dios nga magsudong nato nga malipayon tang naghulat ni Jesus. Malinawon tang naghulat ni Jesus. Labaw sa tanan, ayaw tuguti o dili nato tugutan nga may bisyo tang makatunan. Ayaw pagkaton og bisyo kay maunay makapaguba sa maayong panghuna-una. Ayaw ablihi ang mga agianan aron ka makakaton sa bisan unsang klaseng dili makaayo. Noon sirad-i og ablihi kanunay imong kasing-kasing ug gunahuna sa mensahe sa Dios. Paghimo kanunay mga pagdaig, pagpasalamat. Taliwala sa bisan unsa nga mga sitwasyon nga imong masinatian. Ang importante, mao ni gyud importante, kaantigo kang musugilon sa tinuod nga pagbati. Imog yung isulti unya naadayon ang pagpinasayloay. Magampo ta mga kaigsuonan, ako nagtuo nga ang Dios nagpanalangin kanatong tanan, og ako nagtuo nga ikaw ug ako gigiyahan sa Ginoo aron atong masinatian ang saad sa Dios nga pagkamadagayaon samtang nagpaabot ni Jesus. Magampo ta. Ama na mo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong mga mensahe nga among nadungog karon nga din imong gisugilon kanamo ang mga pamaagi aron makalingkawas kami sa mga dili maayo nga mga pagbati. Salamat o Dios nga imo kami gitabangan ni tudluan aron among mabatunan ang tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay samtang naghulat kami sa pagbalik ni Jesus. Amahan uban ni kami proteksyon ni. And thank you so much Lord sa imong pagtubag pag-atiman kanamo. Amo kang ipasalamatan, amo kang ipasidunggan kay diha lamang kanimo alang lamang kanimo ang kadungganan in Jesus name. Amen. Amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless sa tanan. Good night. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo